Luto de may. Ah, yay, nagplastar oh. Eh, plastar duyan. Gamay payag. Pagkawas mo itong ispat may, di naman pasigaw ni mong ispat may. Ang sari kamay. Oo na, nagsaga kong tarong. Tawa sa tarong. Nanay kay ispat may. Wala siya na sards. Umayo mo na sards. Subak. Kay wa massage. Wala si Tado mo eh. Di makuha. Nganing kay tang bukid oh. Oh. Magliso ka na. Panahon man ng balay, katulog nga po mi. Kabo nagkapal, Dali mo adyo. yahig duyan. Napugon yung may pero mata. Nihapon na mi. Luto na dahil may, da. Napon na mo, napon. Lut Nawa, na akong pala. Ispat, asa man to, dala. Pagkato, wala. Ang narigay. Naman pagawas ang ispat mo may. Ilas na nga ng ispat mo may. Madaot ang duty. Ah, duty. Say maluta. Unsay madaot? Ang jut jute? Ah, unsa man? Madaot ang jute. Marlor. Mao pa'y pagumag atop. Tulugan na. Kapiyat ang mga kuan na. Yat na mga kwaknit. Itaod mo GGT ko na ba? Unsa man? Unsa na putay ah? Kuan, ni Itsin paksiw. Kay lata man kayo. Ako pa ba yung nakalito lagi ispat no? Eh? So kaya ha? Alay! ilas kayo. Wala ka card ni God. Sad sa pod. Yang kuan. Ano ka sad? Ah, tong sana di. On. Ah, wala. Ano to niya? Pwede ng timplano og kape ganiha. Hindi siya katawa, ay katawa. Wala naman dali ah. Oh, na, sa po di mo gibutang. Huwag mo gid sarge jumay Ikaw may nagkuan ganina. Sarge. Ano ko tara dai? Nagsuda dahil bulsa ba? Aray ko ko tara. Ano nga yun? Umasa ta dai. Bugoy-bugoy eh. Suda yung bulsa, gawa makadagi ah. Ba't sinanggo gani eh? Taligsik, yung pisik diha. Siglaway na may. Ligsik bitaw ah. Jumay man na pagwas. O, ugma, lunlun batong na imong suda. Di pag putlon. Lapuaan ra. Gamit akong kuan. Kina akong kuan ba? Yapon na taon, yapon. Salamat sa Ginoo. Kakaon na sad mi. Ang sinabawan niya adobo. Ang sinabawan. Kinamot ko. Bro. Taklob kalero. Imo man ni ganina ba? Wa man ni hugasan nimo. Hugasan na eh. Oh. Hugasan na dai. Hugasan daw. Hugasan na. Kuan mo kuan mo kutsara. Gawa kay pastaranan jumay, mura na siya tinapanan na. Haling-haling. Naugan na ulit, haling-halingan. Daga, naglamok ko eh. Iya, kan. Okay, tubig yan alas 12 kami ba? Ah, mata jud ko nya. Tagbo jud kamay. Halingan. Nya ako, uy, dauban naman ko dire. Dauban akong lito. Tuban mo bulan. Itong niyagi, ang balungan na pula o hilo na apa. Wala lagi dra. Dala mo tumay ba no? Ay dala man na mo. Nalilog. Ano naman ron? Put niya. Bili nila. Singna na po ito'y sulod po. Baho na itong sudan to. Ay, nihapon na, nihapon. Sa sabaw. No, mala. Nauga. Ay namala. Hindi ko naghahuas kay kuha na hapit ang paig. Ngut-ngut ang kamote ugma. Kamote. Hindi mo matumbala di pa yung kaundang kaon ng yuta. Balin-balin na ba? Igang mo gabi eh. Igang may. Asa mo taigang ro kay imong duyan tungod di mo anang lungagan. Murag kag tinap-anan di aron. Wala ko lang siya kay kung dito ko na pesto nga. Wala ko di katulog. Kalayo ana. Layo. Kalayo ana oh. Inag yun nahadlok sa utot. Kusog na mo papap may. Wa sa papa prong kay wa makakaon og kuan. Kamote. Kamote, kakaon na kamote na po da. Gatak na mo na. Kapag di magkaumuti may. Hutdan nyo ang bahaw kay Panos ugma. paano sa ugma. Ugma kana na pud ang bahaw no. Bahaw lang yapon ng kanon ugma. Kuha na eh. Ganyan. Gabi pa ni. Gabi pa ni. Tantod teros. Panos kin dili. Dili man. Di gahit man panasan ng kuan. Ng brown? Ang gusto niyo ugma bang pa. Pangahaw. Gaya di man. Tama, tama, alas 7:25. Oh, sarong oras. Orasan nila. Alas 6:57. Katulog ta mga nasa 7:30, tulog na ta. Sayo, gapong matog mabuntag. Di naman kakabo jumay ug mabuntag sayo kay na may container. Kakabo naman daan. Yan hulmar kan tinira kan. Kuha tundiri. Kaya kuha ko payago boss. Ang gamay ang senior ito god. Bulad. Bulad oh. Utok ko na. Nakasara. Mukhaon. Mukhaon ba? Mukha. Salamat mo ko. Timok ng bulag na jumay, palayo ng malihawa ng malikit. Utok mo ako. Gatak ang utok sa isa. Kami mo je. Yan. Ana, di ka repita. Ito, tapad ba ana? Sama sa nila, di na katapos na siya. Tulog lang dyan. Ang hagok. Pat man na ako siya singlan nyo. Dapat ang dagkong tao ang tao hagok may gamay man tao ang hagok. Bali, bali di, bali. Nang kusog magkamagok may? Nang kusog magkamagok? Pagkakot na siya. Ha? Alag lang, wala alag ko gusto ko mahagok. Mana si ubo nga. Grabe. Bastago kay ka, kusog kamagok. Ang hagok ko. Hagok kayo. Papa ba? Grabe papa eh. Kabag kayo. Ngayon pagtulog ah. Bukay. Bukal na yan. Hagok. Pislong, tukan bitaw ah, undang. Sidipan ba? Mga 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 tambok. May hayag dito. Pat. Oh, pat isa. Pat na ako. Mayor maganda oh. Hindi na. Wala na walang pool. Wala pool, wala pa may pool na. Wala pool na. May kaon kinauboy. Nakuilo din gabi eh. Naginting man kayo. Wa makupuling, wa ko ang puling yung mata ganyan matong paghangad ako lamba-lamba ang sin. Hangin. Wala kurat man ko. Ang gawas na unya. Nya, buntag. Gawas na. Ikaw lugit niya may. Naupuyat. Ano ka di? Hindi na kalit. Tugtupan. Pan. Bukupan yun eh. Pila di ka ba kung nahurot? Dala DJ, ayo dia basa-basa. Tak-tak lang. Tak-tak. Atak-tak ha? Kaya ng tubig mong. Ang taong duha ni. Iwasan pa ni bahaw eh. Dalo na akong manok. May, di man ko kaya sa manok. Tut na bahaw bay. Ugma. Kadto lang gyapon mabahaw imong kaunon. Puro na lang bahaw. Kaon sa may kay dugay pa kay buntak may. Kaya pangguntag. Di di Gawas pa. Pawanan niya ba? Karan mo. Hindi na mo ganahan ko tara. Kinamot naman ko. Kabaw. Kung sabaw kay kuan akong kutarahon. Sara. At saw. Wala akong ispat, minor na. Uy, hinay na kayo. Wala akong ispatan. Kalit tuloy kusog gapon. Kusog na yan. Wala itabon sa mamaya. Da. Wala ka na. Nya kanang isda isod sa liro. Ayun nga suli wala patong wala sa kwan. No crate. Ubi patong yung karton diya sa crate. Para sa tabon. Kaon may. Dugay pang aga may.